Nahilot gyud ming duha taon linas manghilot o gasta ko. Mura ko kung bakong gituloy pa ko man. Ay kusog kay mumut itlog tiguwa nga oy. Probida lagi. Unya, nanglabay ang pila kadlaw. Aday. Ba ilang nasudan ka? Wa pa man gihapon dong, uy. Probida di man tingal ito tinuod kang katong hilot-hilot taon. Oh, wag gitay mahimo dong. Basta kay gihimo na nato ang tanan para makabatong tag anak. Pero unsaon nga, wa man gyud. Di na lang ta mamugos, uy. Ay mahims. Oh, ilis mo lagi ka. Nakaw ka? O dong, wato ko silang weng. Lahi kay dinis bahay, uy. Silang taglumlum diri. Unya, wa ko'y mahimo. Magsige tag atubang din, he. Madugay no, magkailis kita tag naong. Aris ako ha, mato ko. Bye-bye. Ako ito dahil lo sa una. Nabasim ka ilis sa mong naong. Karong siya yung disulti. Ay, pait ba yung kinabuhi ay. Ay, pamulakaw sa ko. Ato kaya rapleto lo. Huwag pipik to, pre. Lagi ay. Hindi itong tiwa nga. Yapin pagkumot kong itlog, pre. Bira-bira pa na yan ako akong kuan. Katong, Ting bira-bira niya. wala ka kailan to. Isap to? Tiguwa mo nung... Pre. Hindi ka ito katong manghilot sa inyo ha, hindi basket. Ha? Mo lagi ito, manghilot eh. Padils guys, manghilot pa niya. Bayot, maning ina. Ay, araw to. Pre, na yun. Balik ta, pre, no, ne. Abi no, pre, ang problema ni mo, pre. Malagop ba lang kakap mo, pre? Ha? Gusto mo juga mo makabutog anak. So, wala yung choice na, pre. Dili, managop na lang, pre. Sabi di ba, pre, lahi mo ba? Lahi kayo atong kaguling mo anak, atong dugo ba atong atiman nun? Ay, sa sinugdan na naman na, pre. Uy, saan kayo? Lisod ang managop taon ta, pre. Wata kayo siguro kinsa ginikanan ng tang atong isagop. Anda pa ilan na nagtulisan. O unsa pa na diha, probida. Mausad, no? Pero, wa man nilabot ang bata, na, pre. Maunsa, bata pa guna. Unsa man taon kay? Ako yung noon ko di ba, anak? Ay, silingan mo ay. Sultian di ka. Nagop silang bata. Yeah. Karon nagbahay. Ay, ang bata kay lagi sagop. Dako kay kaon! Unsa? Pagkakidot. Hapit na mo sa katuig gikas paghilot na mo, pero wag iti mailan nga nagsabak akong asawa. Hangtod sa kadlaw niya na. Dong, na ako'y nindot kay balita ni mo. Ako sa man katong gibalitaan niya itong Liroville Banyok. Ang asa to. Ang katubang nilugit sa bata. Kalukod sa di mo dong, ay. Ano sa man ha? Gikan ko sa doktor, nagpa-check up ko. Eh, doon naman gud ko mga gipamatigod nga dili na ako masabot. Mo doon nagpa-check up ko. Nga? Ang saan ko ni sakit mo? Wa ko'y sakit dong. Uy, ano ba check up ka mo kay sakit? Wa ko'y sakit kun dili nagsabak ko. Ha? Mabdos ko dong upat na buwan. Ha? Ay, ginoo ko. Yes, dong. Ni kurog ko. Ha, upat ka buwan? Ha? Ako ka nang yung isang pagtaon. Pero pagkakinunan eh. Mao ni ako problema ron kay tinuod nga nagsabak yung akong asawa pero makaduda yun bagay sud pila ka tuig daon wa si kon sabak unya karon pa nagsabak o kung tinuod pa tong hilot-hilot ug mao ba tayo namabdusan sa akong asawa tong hilota tinuod ka to do ka di epekto mabot kay pila ka buwan o namabdos tong asawa o sa katuig libog oy kung nakuha pa ni bata libog yung ko kung tinuod pa tong hilot-hilot kay kining akong asawa sus pagdingig lakaw unya tagdugay kay mauli usaon man ako pero di ko makadawat ni bata usaman ko kamo pasultihon. Ikaw bambina. Naabay makita diha nga usa ka tuig una hiluton no mabdos. Di basahi ko nako. Ate Pres, kung kamoy pasultihon, tabagi ko niyo bi, Brando. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Brando. Brando. O Brando Bandido. O nya kanila gitaw ang iyang problema Ate Pres. Kuan ba? Ay. Dugay na silang nagpuyo siyang asawa. Pito na katuig tapin. Karon dunay nakatambag nila bam nga pangpahilot sila. Sige hilot, naghilot sila pero wag yun usa ka tuig na lang way gipakita nga murag timailhan na Ate Pres nga mabdos siya. Pag sige naglakaw-lakaw siyang asawa, Namabdos na. namabdos. Ay, mo dito Mabdos, tambal Ate nga mo mabdos antong paglakaw-lakaw. Basig hiking ready prince siya. Mauno. Oh, sige Bakit maglakaw-lakaw. nakapamabdos? Dili man siguro hiking ana ate Pres og Goliath. Ang babae nga magsabak kinanglan sa gupon yung kanang gitawag og kanang bed rest kanang dili ka di patrabahon papawayan permis ba niya siya nung sige lakaw ni Ang nablos. problema ani Sige, Bob ikaw, kay nadugay pa namabdos kayo uli, Bob. siya. Na ang iyang bana nireklamo kay ngano kunong namabdos
Di ba? Oh. Sa reklamo sa ambanan Goliath. Namabdos kay sige naglakaw Oo, sa sige, ato ko lang wing. naglakaw. Ato ko rito nya. Dugay kay mo uli ati pres. Doon ay pagduda. Alas 11 gabi na uli. Doon ay pagduda ambanan. Doon ay pagduda natural. Oo. Tag alas 10, alas 11 Ayaw una muli. pagpahawaya, Bab, kaya di man na ato tabagaya pahawayon siya. Ay naunsa Di man ko ka. mingo, lagi ba nabali lagi. Kaya tama Nabali, sa no? doktor kung ang babae hindi magsabak, dili pa trabahoon, papawayon. Ah. Kani, sige no naglakaw ni Mabdos Di na ba, mali. Diyos mo na Mauna. problema ron. Ready. Ang ako yung agaw. Iya kaning anak bam, iya pangutana. Oh. Ako aning Mauna. anak. Amo Oh, bi. mauna. Problema Ati na, pres. mauna. Ako aning anak, ikaw bam. Asa na mabasa diha nga? Isura na pagkuan. Bila to katuig, usa? Usa ka tuig gikan sa paghilot pero pito na katuig sila gaipon. Aga na Ano ba? man? Liso na pag matulog anak man yung dili. Ani ang Diin paambit. diin Hindi iniragyot. Ni ang paambit Goliata. Kung ari ka sa Lucas 1, Ah. versikulo 34, si Maria mitubag sa anghel. Unsaon man pagkahimo ni ini nga wa man kuy bana. Kiging naman ko siya nga magsabak siya. Ang anghel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Kani dili man ni Kini dalang. si Santa Maria gikunsaran mag Espiritu Santo. Tama. Kani siya o kinsa ini kunsad nga nagsabak man siya pero Mao siya na- yung mao na bana. problema o- kung kinsa. o siya yung bana kay ug ari pareha sa nahitabo ako igagaw, pulo ka tuig ako igagaw gulyat una makabatunog anak. Go ba? Oo. Napu katuig si kanang naang nila ko hingan lang basta igagaw namo. Napu katuig una pa siya makabatunog anak. Usarap yung kabuok. Na doon nagyudugay tingali ka. Oo, oo. Kani, ang yalang idudahan kay sa wa pa Sige, magsiglaag iyang asawa, wa mo Sige, mabdos. maglakaw. Oh, sa diyang nagsige Lakaw naglaag. ni Mabdos. Mm. Oh. Unsa- Mo na tali tambala do jogging, Hike, hike hiking ba? Ambot lang ka dong. Ako di ko ako na natong. Ambot. Unsa to? Ikaw kuya ti kalaki man ka. Di ko, Kung Ate nahimong Priscilla. asawa yun na daw sa Awa, imong kan. tagsargot sila magduog kay nikulit siyang asawa, dugay kayo muli. Adi ay? Oo, nikulit. Tagsa sila magduog. Tagsa na lang kay muli asawa iniglakaw, dugay kay muli. Uy, hala, no? Oo, nya Hindi nikulit. magkaduda, dili Luya ko no kayo. Magduda. Dampuhon pa ko no isa ayaw, ayaw. Allah. Ah, Ayaw, oh, ayaw, unsa? ayaw, dool. Anak ko. Di siya paduulon? Oh, ayaw. Damgo siya ayaw. Ayaw ko hungita. Hungita ko no. Ayaw, ayaw kong dugaya. Pero Lahi ay, po to. lisura na. Lahi po itong ito mag-ayam na tamangke. Tingali, kung gikunsara na siya, ngog nahimo na siyang magmabdos. Uno. Apano katong Wala ingon ni tayong baho pero noon. katong ingon ni Mate Pres nga doon nahimo nga test para maibawan. DNA, lagi. Oh, aron may bawan jud iya habang anak. Ana na lang siguro kay moingon kag time sa. Ano magsigim sa glako yang asawa? Di man niya kuyugan o asa? Mo Ipon na. lagi ang asawa kay basig magkailis lang Ay, daw yung oo, bana. kuno. Iyaw nang dialog nga. Ito Dili sa kila na. perton niya. Dili na katarungan. Dili ay. Para na ako, di na katarungan. Awa yun, kulba. Tingali kulba. ko doon na Para yung na ako, ati milagro. Pres, kulba yun eh. Oo, ni kulba kulba. yun, kulba. Nahala. Nakabatik ko siya nga murag ni uga na. Ah. Ang ni ugang pagtagad siya asawa niya. Di ko kapag tagad, pero inigdoog nila basa man. Kundi erta ha. Lahi po ito panulti ang tabuhan ko dyan. Uy, basa. Pa'y bunot. Salamat mga nagating dalawa doon. Doon ako ang puzzle, Tihon.